Sa matag salo-salo, dili mawala ang dessert. Sa Davao City, bisan sa adlaw mismo sa Pasko, padayon ang paningkamot sa usa ka mag-inahan aron mukita pinaagi sa pagbaligya og Christmas dessert nga puto taktak. Samtang nagpahinumdum ang simbahang Katoliko sa tiunay nga hinungdan sa kasaulugan sa Pasko. Atong ibalik si John D. Esteban. Nag-aso-aso sa kalami ang puto taktak nga baligya sa maginahang templado sa Davao City. Inay sa balay, dinhin na sila nagsaulog sa Pasko sa City Hall. Aron dugang kita, kinapahurot na lang daw nila ang nahabiling tinda kay sayang. Gamak kini sa bukayo, balanghoy, mascavaro sugar ug cheese nga gistim. Sulod lang sa usa ngadto sa duha ka minuto, luto na ang puto taktak. Kaganina ulan mga good mom so nagpaugat mi mga pahurot lang na mamang puto balanghoy mamang baligya. Sayang po dang halin no. Swerte daw sila kay usa sila sa nabunutan nga mamaligya dinhi sa City Hall nga barato ra ang bayad sa pwesto sulod sa kapinbulan. Subay sa kasaulugan sa Pasko Fiesta sa Dakbayan. Nakabawi sab daw sila nga mga gagmayng negosyante sa kita bisan ginagmay tungod ubay-ubay ang nanuroy labi na sa simbang gabi. Dunasay pipila ka Davaoenyo nga nagpasko dinhi kinsa nalingaw sa Christmas display ug uban pang dekorasyon. Samtang nagpahimangno ang simbahang Katoliko sa tumong sa selebrasyon sa Pasko. Ang Pasko is a celebration of kahiusahan, no? Kay ang atong broken na guba nga relasyon tungod sa sala, gianhian gyud ta sa Ginoo, no? Nagpakatawo gyud ang Ginoo kay dili siya gusto nga malayo ta, mabulag ta niya. Ang Pasko is a season of giving, no? Mao na for God so loved the world that He gave His only Son. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.